For today's video guys, no, naaday ta dire karon nagsakay sa multi-cup nilang ate kay nagpasalamat apod ko nga nakasabay mi sa ilaha kay nakalibre mi sakay nya makatutol na pod mi adto sa Tambalanan. Magpatambal day mi guys adto sa kuan sa pitawag atoy nalimot bitaw kung sa ingan atong lugara laywog sa to tanana nya taas binamong biyahe guys biday nagtuokog doon rata layo pa kiti ay mga alauna mi nang gikan kape naabot mi mga alas 2 kape nya mana na siya guys naabot na mi manang lugaran niya muna si kuya nagaog usa ka galon nga tubig kay mao man ay pamaagi diri sa Tambalanan magdala kag tubig boni tambal nimo nya ang amon tubig in taon kay gamay ra nadala kay nagtuumi na ay baligya kay magdapalit ra sa bita ko nya ang amon nadang tubig 1.5 lang siguro ani siguro kaya daghan kay kanang kuan sa kok bitaw mo na siya ang amo ang nadala nga tubig pero kang kuya usa gyud ka container wa magud ko ka ready gud ana magdasal ko sa container maglisod po ko bit-bit kay nagsakay na mig motor pa doon sa ilang ate kay nang hits raman ni sa iya hagod nga makasakay mi pa doon aning Tambalanan niya sa sunod na lang po magbalik natay kasakyan magdana tagdahan tubig kay ano gud ang atong biyahe niya atong tubig nga may ragdala no na kanilang ate siniguro jud nang dugay mahurot kay naam sa sila kasakyan na ay sila kakargahan sa tubig niya mo na di adapita mo din yung kuan balay na manambal muna iya Tambalanan diri guys wala ko kailaan ni pinsa kay wala sa ko nangutana basta nakatultol na kung diri lapita muna na siya ang si kuya nga manambalay kanang naka jacket o blue purong o red muna siya kanang sugod na tagpan kuan patambal sa iya ha pagwaman na mo ani nang hapit din ni sa merkado pagpauli nya wala na lang ko mag-video sa pag-uli kay kalubaton si Inday Jocelyn nga diri nang hapit ni sa atong merkado sa Carmen kay para mausara atong lakaw makapangumprata sa atong tindahan nga gamay naman na diri si Dodong jeans mukha na siya tabang-tabang nag-unsay pamarito na ako tabang pamili parang madali mi ba itabangan ako na niya kay hindi na marang sa basket na among gikuha una lang mi nagkuha og lang basket kay gamay ra man ang among kaliton gigo-igo ra namo sa pag gigo-igo ra namo ang basket pilay maarang mana hanip na lang ni Dodong James kay parang maarang ang kuan napuno nga ipalit sa amuha unya pagkahuman adto dayon ni padung sa counter kay magpa-counter na mi kay puno naman ang basket nga atong gikomprahan niya sa sunod na lang sad pud balik kung mangumprata atong punan ang atong ikompra sa unsay mga kulang niya dito diri na ko ni Agi kay si Dodong James dito ni Agi sa Pikas nya diri nagbagat kami diri para siya magilingaw ni bata tara niya linya na mi kay para magpa-counter niya pagkahuman ato siyang gisugo og pahani pana